Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsuon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw kang ipadala ron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miyani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug sa pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Diyos sa mong amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gimo nga imo mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nga na sa langit, nga mawang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo nga Jesucristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaugsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, bato kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan, ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan, ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios, aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas, ug magpasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo, uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay o pagpahimangnuay kamo, uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo, o balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Diyos, uban sa pasalamat, diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Padayga sa Ginoo tanan nga mga buhi. Dayga ang Ginoo diha sa iyang santuaryo. Dayga siya diha sa ali sa iyang kusog. Dayga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat. Dayga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa tingog sa trompeta. Dayga siya sa lira ug alpa. Dayga siya sa piyang-piyang ug sayaw. Dayga siya sa mga kuldas ug plauta. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa malanog sa mga piyang-piyang. Dayga siya sa masipa nga mga agong. Ang tanan nga mga buhi, padayga sa Ginoo. Alleluia. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi.
Alleluia. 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo, ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhatang ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila, nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo, sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. O kung mauray buhaton ninyo, maayog kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. O kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulamas sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon ni ini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa, magmaluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatawo, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Pamanghatag kamo sa uban, ug ang Dios muhatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakmong. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung atong paminawan ang atong Ebanghelyo karon, mga igsuon, makaingon jud kita nga murag dili siya maayo. Nganong higugmaon man ako ang mga kaaway nako, ang mga tawo nga nagpakasakit nako. Nganong pautangon man ako ang mga tawo nga dili kabalo mobayad sa ilang mga utang. Nganong tagaan man ako ang mga tawo nga dili gani kabalo manghatag. Di na nato makit-an mga igsuon nga bisan pa ang Ginoo nagsulti kini kanato, kay siya mismo nagbuhat niini. Kung ang taksanan sa Ginoo mga igsuon sa paghatag sa iyang grasya kanato is depende sa mga mamaayong buhat nga atong gibuhat dinhi sa kalibutan, makaingon pa kita na makabaton kita grasya sa Ginoo. Kay most of the time mga igsuon, mas daghan pa ang mga mabuhat nato nga mga dautan kaysa sa mga mamaayong mga ginabuhat nato dinhi sa kalibutan. Ug dinhi nato makit-an ang kaayo sa Ginoo mga igsuon, nga ang kaayo niya walay gipili bisan kinsa ug unsa pa man ka. Ug mao gani na mga igsuon, gipahinumduman kita sa atong Ginoong Hesukristo sa atong Ebanghelyo karon sa pagbuhat og maura gihapon sa iyang gisulti kanato sa atong Ebanghelyo karon. We should do the same because our God is so merciful and so generous nga bisan kita nga dili angay
gitagaan gihapon. So kung dili kita angay mga igsuon, ipakita pud nato nga angayan kita pinaagi sa pagtabang sa mga tawo nga nanginahanglan sa atong tabang, bisan paman katong mga tawo nga nakahatag og kasakit sa atong kaugalingon. Ug bisan kapaman didto sa mga tawo nga pinakadalo dinhi sa kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Dios ang Amahan ug pangayoon nato ang iyang tabang nga atong gikinahanglan. Muingon kita, mapuangurong Amahan, patalinugi ang among pag-ampo. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga diha sa ilang paagi sa pagpasaylo ug paghigugma, ang mga nangulo sa simbahan makahatag og panig-ingnan ngadto sa ilang ginsakpan. Sa ingon mo salamin sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig katawo, makaamgo nga sa ilang pagpadala sa gibati nilang kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kini kanila gikan sa Dios. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga ang mga banay nga nagkabahin-bahin ug naguba, tungod sa walay pagpakabana sa usag-usa, mabalik ngadto sa ilang kasuod ug kamainiton kanhi. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makaangkon o kalinaw sa una-huna, nga na nagtubo gikan sa pagtamod nila sa ilang espesyal nga papel, diha sa pagkayusa nila sa kang Kristong pag-antos. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makaambit na sa kalinaw ug kalipay, dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Mapangurong Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Dios sa mong Amahan, nasayod ikaw unsay maayo alang kanamo, panalangini ang among mga kahago sa paghigugma sa tanang katawhan. Nagampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagaigsuon magampo kamo aron ang ako ganginong sakripisyo dawato nanta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ang taas sa ginang sakripisyo ang gikan sa iyong mga kamo, alang sa pagdaya pagimaya sa iyong ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibok niya santos simbahan. O Dios sa kalina ug gugma himuha kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa namo kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ngayo ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan. Ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imo imaya.
Hosana sa kahitasan. Daigo na gagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos Gerikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug bihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo ang balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan gumatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispong tagdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, tinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nanha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala,
og mahilayo sa tanan kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gawang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pagkinig suunay. Poder sa Diyos, anak kawagtan sa mga sala sa kaributan. Kaluoy kami, at agi kami sa kalinan. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, kapay pamulong mo lamang humaayo ako. Magampo kita. Ug Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.